saan mo mag-aaway, bawayan mo kami ginus namo. Sa ngalan sa man, sa anak mo sa Espiritu Santo. Amen. Istasyon sa cross, akto sa paghinustol, itang tanan, o Ginoo kong Kristo, imong gibuhat, ining pagpanaw, aron, mamatay, ikaw, anak kanako, uban, sa gugma, nga dili matungkib, sa pagmakadaghan, na bibiya, ako kanimo. Apan, karon, igugma ko, ikaw, sa tibuok, kung kasing-kasing. Kung nagabasol ako sa akong mga sala, pasalua ako, o Ginoo, o tuguti ako, nga muuban, kanimo, iining, imong pagpanaw. Ikaw, nag-antos sa kamatayon, tungod sa gugma mo, alang kanako. Nagatimuha, usap ako, binati, manunubos, nga magpakamatay, ako, sa gugma, alang kanimo. O Isus ko, magapuyo, umamatay, unta, ako, nga kanunay, dapig kanimo. Nahaunang istasyon. Si Jesus gihukman sa kamatayon. Ayaw ko doon. Nagasimba o nagadaig kami mo o Kristo. Tubak, tungod kay sa imong Santa Cruz, itubos mo ang kalibutan. Palandunga nga sa human, latusa ang pulong-pulongi sa tunog. Si Jesus, hukman siya ni Pilato sa kamatayon sa krus. Mahigugmaon kong Isus, palihog sa pagsabat. Mahigugmaon kong Isus, dili si Pilato, dili kayo siya, kundi ang ako, mga sala, maoy, naghukom, kanimo sa kamatayon. Nangamoyo, ako kanimo, tungod, iining, imong masulubong, pagpanaw, natabangan mo, ako, sa akong paghalin, nadto, sa kinabuhi, dayon, amin. Mahalang mo na sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, mabot ka na mo ang imong ingarian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta, ngayon sa langit. Makalano namo sa matagadlaw, yato ka namo pangadlaw. Sayro kami sa mga sala. Sayro kami sa mga kasalanan. Pilim kami itugyan sa panalay, manualo sa kami sa dapat. Magimaya ka Maria, na punong sa grasya, ginuwala kanimo. Ilahan ikaw sa babae na kanya, ilahan sa mga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, yampun mo kami mamakasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maya sa mahal sa anak mo sa Espiritu Santo. Dahil karon sa Diapon. Ikaduhang estasyon. Si Jesus ipapasan sa krus. Nagasimba o nagadayan kami kanino. O Iso Kristo, tungod kay sa imong Santa Cruz, itubos mo ang kalibutan. Palandunga, yun sa Jesus, santang nagapanaw, nalapasan sa krus. Sa iyang abaga, nahinumdum ka nato o naghalad alang ka nato, ngadto sa iyang amahan sa kamatayon, sa iyang pag-antos. Aliyog sa pagsabat, Hinigugma, Jesus ko, nangamoyo ako, kanimo, tungod, sa kasakit, kaimo, yantos, iha, sa pagpasan, sa imong krus, katagaan mo, unta, ako, sa panabang, sa pagsagubang, sa ako, sa hingpit, nga pagpailo. Amahan mo na sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, mabot ka na mo ang imong ngarian,
matuman ang imong pagbuot sa yuta mayngon sa langit. Ang namo sa matag adlaw yata kanamo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Pasaylo kami sa mga sala. Hindi mo kami tugyan sa panulay. Luwas sa kami sa dautan namin. Himaya ka Maria na punong sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa mahanog sa anak o sa Espiritu Santo. Mayngon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa tuigan nga walay katapusan. Amen. Ikatulong na istasyon. Ang unang paghilog mo, Jesus. Nagasimba o nagadayan kami kanimo o Kristo. Tungod kay sa imong Santa Cruz, itubos mo ang kalibutan. Malandungan kiningunang paghilog mo, ni Jesus. Ang iyang lawas na nasisi sa linatos, sa iyang ulo, gipurong-purungan, sa mga tunog, ug nag-agay na ang daghang dugo. Tungod niini naluya siya, ug lugos na makalakaw. Apan gipugos siya pagpasan adtong mabugad nga krus. Pahiyog sa pagsabat. O Jesus ko, ang nakapasakit kanimo, dili man ang gibugaton sa krus, kundi sa ako mga sala. Usa, pinaagi, ining paghilog mo ko, ipahilayo ako sa salang morta. Amahan mo na sa langit, pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong hinalian, matuman ang imong pagbuhod din sa yuta, mayngon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, yata ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ngayon nakapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dilim kami itugyan sa panulay, nunuan, luwasa kami sa dautan. Amen. Himaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa mahanog sa anak o sa Espiritu Santo. Mayngon sa sinugdan, karon sa gihapon sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Ikaw man na istasyon. Jesus nakatakbo sa iyang masulugon nga hinahan. Nagasimba o nagaday kami kanimo o Kristo. Tungod kay sa imong Santa Cruz, tubos mo ang kami. Palandunga ang pagtagbuay sa anak o sa ilahan. Ang ilang mga tinanawan daw mga panan nga nagsama niadtong ilang mahigugmaong nga kasing-kasing. Palihog sa pagsabat, o matangis, Jesus, tungod, sa kaguhol, sa imong, ibati, atagi ako, sa grasya, sa pagigugma, sa imong santos, inahan, kung ikaw, ako, gayna. Tuluyin ako sa paghinumdum, kanunay, sa pasyon, sa imong anak. Amahan mo na sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong ingarian, matuman ang imong pagbuot sa yuta, mayngon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, ihata ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon ka pasaylo kami sa nakasala ka namo, udi kami tugyan sa panulay. Inunuwa, luwasa kami sa dautan. Amen. Himaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga kasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa mahanog sa anak o sa Espiritu Santo. Mayngon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Ikalima nga istasyon. Si Jesus gitabangan ni Simon sa pagpasan sa krus. Nagasimba o nagadayon kami kanimo o Kristo. Tungod kay sa imong Santa Cruz, itubos mo ang kalibutan. Palandunga nga ang mga uliyo na hadlok
nga si Jesus mamatay na sa dalan. Usa, aron pagpaliguro nga sa krus lang mamatay siya, ilang ipugos si Simon Sirenio sa pagkas sa krus uban kaniya. Palihog sa pagsabat, O Isos, kung hinigugma, dili ako magdumili sa krus, sama sa gibuhat ni Simeon Sireno, dawaton ko, lakson ko, dawaton ko, labi na ang kamatayon, nga imong imbutan, kanako, uban, kanang kasakit. Amahan na mo na sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanan namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, nunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoo na kanimo. Lahan ikaw sa babaeng nga tanan, lahan sa magbunga sa tiyan ng Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Ika-unong estasyon. Ipahiran ni Veronica ang naong Jesus. Nagasimba o nagaday kami kanimo o Jesucristo, tungod kay sa imong Santa Cruz, itubos mo ang kalibutan. Palandunga nga si Veronica, sa pagkakita kang Jesus, ibati o kaluoy. Ikuha siyang panyo, aron pahiran niya ang iyang nawong, o sa maong panyo na ipatik ang Diyos ng dagway ni Jesus. Palihog sa pagsaba, O Isos, kung hinigugma, pagkatahong, sa imong nawong, kaniadto, apan, nausap na, tungod sa mga samad, ug dugo. Patahong usab, ako, kalag, sa pagdawat, sa imong grasya, iha, sa pagbunyag, kanako. Apan, kini, ako, nagnausab, tungod, sa pagpakasala ko. Ikaw lamang, manunubos ko, ang makauli, sa kanhi, katahong. Nagbasol ako sa tibuok, kung kasing-kasing, na nakasala ako kanimo. Ayaw, itugot, kamahimulang, pa ako kanimo. Imuha, kamahigugma ako kanimo, sa kanunay, ugunya, matumanunta, hindi ka nako ang imong pagbuot. Mahal na mo na sa langit, pagdaigo ng imong alam. Umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon niya nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dilim kami tugyan sa panulay, nunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasyang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa bangbunga sa tiyan ng Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami O sa oras sa amoy kamatayan. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Ayon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Ikapitong nga estasyon. Ikaduhang paghinog mo, Jesus. Nagasimba ug nagaday kami kanimo o Jesucristo. Tungod kay sa iyong Santa Cruz, itubos mo ang kalibutan. Palandunga nga sa ikaduhang paghinog mo, Jesus, ubos sa krus, paghinog mo na nakadugang ka sa iyang kasakitan. Palihog sa pagsabat, Jesus, kung hinigugma, pagkadagdan na ako, imong ipasaylo, o
pagdadaghan na Pagdadaghan. ang akong Ang akong pagkahulog, pag-usab sa sala. Tungod, Tungod. hiling imo, Hiling imo. ikaduhang paghidugmo, itugod na sa tanang na sa tanan. pagpanulay, budagok ako, ihapon kanimo. Amahan namo na sa langit, pagdaygo ng imong alan, umabot ka namo ang imong ingarihan, matuman ang imong pagbuot, sa yuta ng imong salamat. Ang kaluno namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, kung nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dilim kami tugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kalimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa among bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mamakasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa mga ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. Ikawalo nga istasyon. Si Jesus nagasulti sa mga babae sa Jerusalem. Nagasimba ug nagadayon kami kanimo, O Jesucristo. Tungod kay sa imong Santa Cruz, itubos mo ang kalibutan. Palandunga kadtong mga babae nga naghahilak sa pagpakita nila sa mga kaluluwing kahimtang ni Jesus. Ayaw ako hilaki, matod niya. Kung dili ang inyong kagalingon ug ang inyong kaliwa. Palihog sa pagsabat, Isos, kung makaluluoy ang ako, mga sala, ako, hilakan, tungod sa silot, kahangay, kanako, ug labi na, tungod sa kasubo, imo. Amahan namo na sa langit, pagdaygo ng imong alan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, hindi sa yuta, mayon sa langit. Ang kaluno namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala, kung nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan, bulaan sa habang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ikasiyam nga istasyon. Ikatulong paghidugmo ni Jesus. Nagasimba o nagadayon kami kanimo, O Jesucristo. Tungod kay sa imong Santa Cruz, itubos mo ang kalibutan. Palandunga ang ikatulong paghidugmo ni Jesus. Hilabihang kaluyan niya o hilabihang kabangi sa iyang mga mamumuno nga nagtukmod kaniya. Palihog sa pagsabat, may gugmangon nga Isos, tungod sa kakapoy, kay mong gibati, sa pagtunga, sa Kalbaryo, tagahi, akong kaligon, sa kalag, aron, kasukol ko, sa tanan, nga makapahulog, kanako, sa sala. Amahan namo na sa langit, pagdaygo ng imong alan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, sa yuta, mayngon sa langit. Ang kaluno namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala, kung nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa bunga sa tiyan mo. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga kasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa mga sa anak o sa Espiritu Santo. Sinigang karon sa gihapon ug sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. Ikanapulo nga istasyon.
Si Jesus gilanggatan sa iyang sapot. Nagasimba o nagadayo kami kanimo o Hesus Kristo, tungod kay sa imong Santang Cross, itubos mo ang kalibutan. Palandunga ang kapintas sa mga sundalo sa paglangkat sa sapot ni Jesus. Ang iyang sapot lipilit sa iya nangagahi nga kasamaran, apan gibunlot lamang nila uban ang iyang panit. O maayo nga Jesus, tungod niini sakit nga imo gibati tabangi ako sa pagsaligway sa tanang gugma nga kalibutan. Aron manunlod ang akong gugma alang kanimo. Amahan namo na sa langit, paglaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingarian, matungan ang imong pagbuot sa yuta, maymon sa langit. Pagkalano namo sa matag adlaw, yata ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Kung kami tugyan sa panulay, hinunoa, luwasa kami sa dawtan. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ginoo kanimo. Ulan ikaw sa babae nga tanan, ulan sa bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa katuigan nga walay katapusan. Kaya napulog sa nga istasyon. Si Jesus gilansang sa cross. Nagasimba o nagadayo kami kanimo o Hesus Kristo. Tungod kay sa imong Santa Cruz, itubos mo ang kalibutan. Palandunga nga si Jesus humansya pahigdaan sa krus, nagdupa sa iyang mga bukton o naghalad sa iyang amahan, sa iyang kinabuhi alang sa atong kaluwasan. Unya, nagansang sila kaniya sa krus, palihog sa pagsabat. O Isus ko, nagitamay, sa katawhan, ilansa, ang akong kasikasi, sa imong tiilan, aron, hangtod, sa hangtod, magpabili, diha, sa paghigugma, kanimo, o dili na, ubulag, pag-usap. Mahal namo na sa langit, pagdaygo ng imong alan, mabot ka namo ang imong ingarian, matuman ang imong pag-uotin sa yuta, mayngon sa langit. Kaya na sa matag-adlaw, yan ang kanamot at madawa. Pasaylo kami sa mga sala, pasaylo kami sa kasalatan. Udili mo kami dito sa matay, Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoo na kanimo. Ulaan ikaw sa babae nga tanan, ulaan sa bunga sa tiyan mga si Jesus. Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw Kanimo kasasala, karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Nagdaan karon sa gihapon o sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Ikanapulog duha nga istasyon. Si Jesus namatay sa krus. Isimba o nagaday kami kanimo o Hesus Kristo. Tungod kay sa imong Santa Cruz, itubos mo ang kalibutan. Palandungan si Jesus na sa human ang tulo ka oras sa mapait nga pag-anto sa krus. Giduko sa ulo ug namatay, palihog sa pagkabat. O Hesus ko, nahatlong ako sa krus, sa imo namatyan, tungod sa gugma, alang kanako. Tungod sa imong kamatayon, natagi ako sa grasya, nga mamatay, na puno sa gugma, alang kanimo. Sa imo, mga kamot, tugyan ko ang akong kalag. Mahal namo na sa langit, pagkaygon mong alon, ngalan, mabot ka namo ang imong ginarian,
matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ano namo sa Kala namo sa matag adlaw, iyata ka namo karon adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon ka pasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, nunual wasa kami sa daotana. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoo na kanimo, unahan ikaw sa babae nga tanan, unahan sa babunga sa tiyan mo. ang kamanagayon na sa Diyos sila Kung kami makasasala, karong sa oras sa amay kamatayan. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karong sa gyapon, sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Ikanapulong tulong nga estasyon. Gikuha si Jesus gikan sa krus. Nagasimba